Kinsa man ang mabasol sa kapildihan ni Gwen, kundi siya lang. Kay tungod sa iyang pagsuportar ni BBM. Kay kibaw na si Gwen Garcia mapar. Kay kung wala pa nimo baliktad si Gwen, wala pa nimo balimbing si Gwen, dili ni siya mapildi. Kay daghan ang naglagot ni BBM kay tungod sa ilang gusto nila nga ipa-impeach si Sara Duterte, ilang itabangan si Sara Duterte. So mayong gabi kanatong tanan mapar, ug welcome back sa atong channel. And then daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. O sa ako ang mga viewers na wala pa nakasubscribe, palihog kong subscribe nga para ma-update mo sa itong i-upload nga mga video reaction. So karon mga para arita sa kapildihan ni Gwen, kinsa man ang mabasol sa kapildihan ni Gwen, kundi siya lang. Kay tungod sa iyang pagsuportar ni BBM. Kay kibaw na si Gwen Garcia mapar. Kay kung wala pa nimo baliktad si Gwen, wala pa nimo balimbing si Gwen, dili ni siya mapildi. Kay daghan ang naglagot ni BBM kay tungod sa ilang gusto nila nga ipa-impeach si Sara Duterte, ilang itabangan si Sara Duterte. Pero gasige gyapon og deny si BBM nga wala siya kalabutan sa impeachment ug dili kuno siya nang mangialam. Pero halata kayo mapar nga naay kalabutan si BBM sa pagpa-impeach ni Sara Duterte. O gilabi na gyud nga inagidakop si Duterte, padang ato sa dahig. So nisamot ang kalagot sa mga katawhan ni BBM. Kay kibaw na gyud sila nga daghan kayo ang nagmahal ni PRRD. So si Gwen Garcia lang ang mabasol niya na mapad kung ngano napildi siya. Sa prangka-prangka lang nga pagka-istorya mapad, kung si Gwen Garcia wala pa mo balimbing, wala pa mo supportar ni BBM, si Pambare 4 mapad dili gina kadaog ni Garcia. Prangka-prangka lang pagka-istorya, dili kadaog si Pambare 4 ni Gwen Garcia kung wala pa mo balimbing si Garcia mapad. Kay daghan og mga factors ang rason nga ngano nga napildi si Garcia mapar. Usa ni ana ang kinaiya. Kay ang iyang kinaiya og sa una lahi na kayo, kay sa una maldita siya pero kadadara. Pero karon lahi na iyang pagka maldita mapar, kay managinot man siya sa katong mga yano lang mga tao, yahan na ka ng daginuton, masabot ang niya na nga si Gwen Garcia daw sa nagyo dili siya pareha sa una nga kaukim siya sa una mapar, kay bisa maldita siya pero madara man. Pero karon lahi naman kayo,